Welcome back mga kalababong Bisaya, Davao ni Bay. So gitry na ko tong sa TikTok mga lods, nara mga lods oh. Sige gid mga lods. Human ako sa simbol ha. Muna akong kuan ha. Katong akong kuan nga oh, na butagan sayang kuan mga lods. Hos. Wala na ko nagibutang na oh. Sige mga lods oh. Atong takore oh. Siga siya mga lods. Among giundagan ang trabaho kay tungod ka simbol ko ani. Oh. Wala siya mga lods oh. Tubig, gasolina, compressor. Saksak ko diyan. Mga lods oh. So bye mga lods. Oh. Wala diri kay wala pantay siguro mo. Pero siga mga lods ba oh. Ay mga lods. Hindi gyapon no at least nasa kuan gamay. Angin-angin man gud, wala-wala siya. Pero okay mga lods, kay safety na. Pero mas nindot na pa daw, nindot ani mga lods nga. Kan? Dili ni mo saksak sa wire katulad sa water dispenser gali ito. Paliton na to nimo. Saksak. Okay mga lods. Mga lods kandos. Ito. Apa, muulo na ako, tabaso na ako. Wala ko ito mga lods kay pabukay ito. Bigasa, chok, naman na. Baba. Yan na, grob. Oro. Siga. Okay kayo.